Mayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsunan ug mga hinigugma namong mga higala. Ninintak na sa matahom nga adlaw, aniano sab kita magahimo sa pagtuon nga naisulat diha sa balaan nga kasulatan nga diin labihan nga pagkaimportante alang kanato, ilabi na kung ang pagahisgutan mahitungod sa paglaom. Nga diin igsoon ug mga higala, ninintak na atong pagatun-an ang mahitungod sa kalipayan. Og ang tema nga akong buot ipahat kaninyo ninintak na giuluhan kini og susi sa matuod nga kalipayan. Og ninintak na atong pagahisgutan ang mahitungod sa kalipayan. Tungod kay ang uluhan sa topiko nga akong buot nga ipahat kaninyo nining orasa, adunay uluhan nga matuod nga kalipayan. Karon gusto ko nga mangutana kaninyo, sa unsa nga pamaagi ninyo makaplagan ang kalipayan? Diha ba kanang muadto ka sa mga lugar nga maanindot, makabaton ka og kalipayan? O diha ba sa lugar nga diin adunay daghan nga mga talan-awon? O uban pa, muadto ka didto sa mall, tungod kay didto sa mall adunay daghan nga mga butang nga diin maka-attract sa imuhang mata, nga diin mawala ang pagka-stress nga anaa sa imuhang dughan. Gusto ko mangutana kaninyo, aduna ba'y usa kaninyo nga nagkinabuhi dinhi nining kalibutana nga gusto siya mamroblema? Di ba wala? Walay tao nga gusto nga mamroblema. Walay tao nga gusto nga ma-stress. Buot sa tao nga siya mamahimong malipayon. Pero sa unsang pamaagi nga siya mahimong magmalipayon, kana bang makauban niya ang iyang mga barkada, kanang maglaag-laag mo adto sa bisan asang lugar nga diin magakalipay sila, magkinatawanay sila, mao na ba kana ang matuod nga kalipayon? Ninintak na atong pagatun-an kung unsa bagayod kining matuod nga kalipayon o matuod nga kalipay. Og ninintak na sa dili pa ta magpadayon, ako mong hangyoon sa usa ka pag-ampo. Bag-ampo kita. Dalaygon og langitnon, amahana mo nga silimbaho ninintak na sa matahom nga adlaw, kami magatuon usab sa pulong nimo. Nga diin o Dios ang imuhang pulong magahatag dinhi kanamo og paglaom ug ilabi na kinabuhi o Dios nga nagkandya kanimo. Tudloi kami kung unsaon namo pag tan-aw kung unsa kadako ang imuhang gugma sa matag usa kanamo niining kalibutan naha. Daghang salamat o Dios sa kasiguruhan nga imong pagatubagon ang among pag-ampo sa pangalan ni Ginoong Hesus, personal ug bugtong namo nga manluluwas. Amen. Sumala sa Forbes magazine, adunay gisgutan dinhi, nag-ingon dinhi. Si Mel Gibson daw gitanyagan nga pinakauna sa mga sikat. Kaila mo Mel Gibson? Si Mel Gibson mao ang usa ka aktor or Hollywood actor nga pinakasikat nga tao sa tibuok kalibutan, nga diin adunay daghan nga mga tao nga nag-idolo ngadto kaniya. Og dili lamang kay siya aktor lang, kundili usa-usab siya ka direktor, producer, og usa-usab ka box office king. Sumala sa iyahang movie nga diin siya usab ang nahimong direktor nga giuluhan sa movie nga The Passion of the Christ. Nga diin niini nga movie, si Mel Gibson ni income og 300 million. Katong 300 million igsoon, ni diretso kato sa iyahang kaugalingon nga bulsa. Bali limpyo na niyang 300 million. Kay kung buot hunaon-naon, ang gi-income jud niini nga palabas ni kabat og 700 million. Nganong ingon ani man kadako ang gi-income sa maong palabas igsoon? Tungod kay ang mga tao nagapangita sa Ginoo. Dili tungod kay ang mga tao gusto sila mutan-aw niini nga palabas, tungod kay ang direktor niini kay si Mel Gibson, dili tungod kay nindot ang pagkakuha sa kamera, dili tungod kay dako ang gigasto niini nga programaha nga movie, kundili ang mga katawhan giuhaw sa Ginoo. Ninintak na ako among hangyoon nga nahisulat diha sa balaan nga kasulatan. Kung aduna mo'y mga Biblia diha sa inyong mga panimalay, ubani ko ninyo,
ato na siyang pagatun-an. Tungod kay ang balaan nga kasulatan, magahatag og satisfaction sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Aduna tay pagatun-an nining taknaa, mahitungod sa mga butang nga gipangita sa tao. Una, ang temporaryong mga butang. Kanang lumalabay lang ba nga mga butang? Ikaduha, kanang mga butang nga walay katapusan. Atong unahon kining una nga giisgot dinhi, kining temporaryong mga butang nga gipangita sa tao. Una, panag-iya o pagpanag-iya. Diha sa balaan nga kasulatan sa Lucas 12:13 hangtod 18, nag-ingon diha, ug dihay usa ka tawo sa panon nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihira ang akong igsuong lalaki nga bahinan niya ako sa kabilin. Kining tawhana wala ta masayod kung saan asa ni siya gikan nga lalaki. Basta nikalit lang siya og duol kang Ginoong Hesukristo og nangutana og adunay paghangyo sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa iyang hangyo? Nga buot niya nga ang magtutudlo sultihan ang iyang igsuon nga lalaki nga bahinan siya sa kabilin. Sa 14, apan si Jesus mitubag kaniya, uy tawo, kinsabay naghimo kanako nga maghuhukom o magbabahin sa inyong kabtangan. Mao kini ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo. Kabalo mo mga kaigsunan ug mga higala, kaniadto ang kanang mga teacher giisip na sa mga tao nga kana sila ang mamahimong maghuhukom o magbabahin sa tanang mga kabtangan. Kung buot nila. Tungod kay ang tanan ng mga tao, adunay kadaghanan ng mga tao sa panahon ni Jesucristo nga nagatuo nga kini si Jesus usa ka magtutudlo, usa ka teacher. Busa ni duol din siya sa atong Ginoong Jesucristo para hukman o mamahimong maghuhukom sa tanang mga kabtangan. Unsay tubag sa atong Ginoong Jesucristo? Sa 15. Og siya mingon kanila, magmatngon kamo og likayin ninyo ang tanang dagway sa kadalo. Kay ang kinabuhi sa tao, wala diha sa kadagaya sa iyang mga katigayunan. Dinhi gitinaw sa atong Ginoong Hesukristo, nga diin, dili kini mahitungod sa mga butang nga anaa kanimo o wala kanimo. Kundili mahitungod kini sa mga butang kung sa unsa nimo kana gigamit o asa kana nimo gigamit ba na nimo aron sa pag-alaga diha sa Ginoo o pagpasinungog diha sa Ginoo o gigamit ba na nimo para lang sa imong kaugalingon. Sa 16 atong tan-awon, og iyang gisuginlan silang usa ka sambingay. Nag-ingon dinhi si ang atong Ginoong Hesus nga nag-ingon, ang yuta sa usa ka tawong dato mihatag og daghang abot. Sa 17 nag-ingon, og namalandong siya sa iyang kaugalingon nga nag-ingon, unsa may akong buhaton kay wala man ako'y katipigan sa akong mga abot. Dinhi kining tawhana na problema, pero pag kanindot sa iyang problema, kay ang problema wala siya kabutangan sa iyang mga bahandi. Nakadungog na ba mog mga tao nga diin ng problema kung asa nila ibutang ang ilang mga bahandi o katigayunan? Gani ako, mismo ako, wala pa ko'y nadungog nga mga tao nga ng problema kung asa nila ibutang ang ilang mga bahandi. Apan dinhi sa maong sambingay, adunay usa ka tawo nga ng problema og pinakanindot nga problema, na stress siya dinhi nga problema pero perting nindota nga wala siya kabutangan sa iyahang mga katigayunan. Sa 18, unsay sulti? Og siya miingon, ang akong buhaton mao kini. Akong gubaon ang akong mga budiga og tukuron ko ang labi pang dagko og sulod nini tipigan ko ang akong tanang abot og mga kabtangan. Mao kini ang solusyon nga iyang nahimo. Imbis nga i-share niya ang tanan o ang mga bahandi nga ana kaniya nga sobra ngadto sa mga tao nga nakulangan o wala, ang iyahay noong gihimo, iyang giguba ang iyahang gamayng budiga og nagtukod siya og usa ka dakong budiga nga diin ni anang budigaha iyahang gibutang ang iyahang mga kabtangan, ang iyahang mga bahandi. Wala na siya maghunaw na sa lain ng mga tao, kundi iya lamang gihunaw na ang iyahang kaugalingon. Wala na share-share nga gihimo dinhi. Kabalo mo igsoon, kitang mga Pilipino,
aduna kitay kanang usa ka kinaiya nga aduna kitay mga gamit sa diha nga dili na nato pagagamiton ato nang ihatag. Di ba? Pero sa diha nga ato pang gamiton, dili sa nato na siya ihatag. Pero kining tawhana, imbis iyang ihatag katong sobrang ngadto kaniya, wala niya gihatag kundi iyang gitipigan, iyang gitago para lang sa iyang kaugalingon. Kabalo mo igsoon, inig ka Disyembre, dinhi sa among eskwelahan, tungod kay aduna kami program dinhi nga usa ka ministeryo, adunay usa ka grupo sa mga kabatan-unan nga moadto sila sa mga aita. Maghimo sila didto og pagministry. Pero sa dili pa sila moadto didto sa maong lugar, nga anaa pa sila dinhi ning eskwelahan, mangita na silang karton nga dagko. Kanang karton nga dagko, ilahan na nilang ibutang ngadto sa dormitory. Tapos mag-announce din na sila nga kung kinsa katong mga estudyante nga aduna sila'y mga gamit nga dili na nila pagagamiton, pwede nila idonate tungod kay kana nga mga gamit ihatag ngadto sa mga aita. Kabalo mong mga igsoon o higala, wala pa lang moabot ang usa ka semana, kanang karton nga labihan niya pagkadako puno na siya. Tungod kay adunay daghan nga mga tao nga gusto nga muhatag og mga gamit nila kay ngano? Kay dili naman nila gamiton ang maong gamit. Mo nang ihatag nila, pero kini nga tawhana imbis nga i-share niya, wala niya gi-share, kundi iyang gitipigan para lang sa iyang kaugalingon. Atong tan-awon kining mga temporaryong pagpanag-iya. Una, panag-iya, ikaduha, kalipayan. Atong isunod ang 19. Ug unya magaingon ako sa akong kalag. Kalag, gikatagan anay kag ubay-ubayng bahandi alang sa daghang katuigan. Pumahulay ka, kumaon ka, uminom ka, ug magsadya ka. Mao kini ang nisantop sa maong tao nga labihan nga pagkadato. Nga nisantop sa iyang hunahuna nga ang tanan mga butang nga makapalipay ngadto kaniya mao lamang ang iyang pagabuhaton. Kung buot niya mukaon siya. Kung buot niya nga muinom siya. Tanan nga mga butang iyahang nakita nga ganahan niya nga makahatag og kalipayan ngadto kaniya, mo'y iyang ginahimo. Imbis nga iyang i-share ngadto sa uban nga walay makaon o nakulangan. Dinhi mga kaigsunan, adunay usa ka hari nasayod ako nga kining haria pamilyar kayo kaninyo. Tungod kay kini mao si Haring Solomon. Si Haring Solomon labihan nga pagkadato nga hari. Dili lamang kay dato nga hari, kundi usa-usab siya kamanggi alamon nga hari. Di ba? Tanan nga mga pangutanas sa mga tao na tubag ni Solomon. Kung buot hunahon dinhi sa sitwasyon ni Solomon, ingon nga hari, ingon nga manggialamon nga adunay daghan nga gigunitan nga mga lugar o mga nasod, dapat siya magbalipayon. Tan-aw nato dinhi sa Ecclesiastes 2:10. Nag-ingon dinhi, og bisan unsa nga gitinguha sa akong mga mata, ako wala magdumili niini. Wala nako punggi ang akong kasing-kasing sa bisan unsa nga kalipay. Kay ang akong kasing-kasing nagakalipay tungod sa tanan nakong buhat, og kini mauman ang akong bahin sa tanan nakong buhat. Tanawa unsa gihimo ni Solomon? Tanan daw mga butang nga iyahang nakita o makita nga makahatag og kalipayan niya, iyahang gibuhat. Nganli na ninyo kung unsa man na siya nga kalipayan. Lagpas pa na siya nga nagdula ka og email, lagpas pa na siya nga aduna kay sakyanan nga Ferrari. Kini si Solomon, tanan nga mga butang nga iyahang makita nga makahatag og satisfaction daw kaniya, iyahang gihimo para sa iyahang kaugalingon. Atong tan-awon dinhi kining si Solomon. Si Solomon, gihimo niyang bulawan ang iyahang lingkuranan. Og dili lamang kay kana lang, diha sa iyahang agianan, gihimo usab niyang bulawan. Diha sa gilid sa iyahang agianan. Og dili lamang kay kana lang, aduna siya'y 700 ka mga babae o mga asawa.
Og dili lamang kay kana lang, naapay 300 nga concubines. Unsa man ang concubines? Kana sila mga kabit ni Solomon. Buot ipasabot, andunay 1,000 ka mga babae si Solomon sa iyahang kinabuhi. Mangutana ko kaninyo mga lalaki, dili ba mo malipay niya ang 1,000 nga babae nga inyong ikauban? Daw labihan na siguro ninyo pagkaswerte ano? Kung kamo makabaton og 1,000 ka mga babae. Dili lamang kay kanalang, di ba? Iyahang gihimo nga bulawan ang iyang lingkuranan. Iyang gihimo ang iyahang maagian nga bulawan diha sa iyahang gilid. Kung atong tan-awon kini si Solomon, labihan nga pagkaswerte nga hari tungod kay manggialamo na siya. Pero tan-aw nato kung unsa ang gihimo ni Solomon sa diha nga natigulang na siya. Kining matigulang na ang usa ka tawo, diha na siya makabaton og mga realization sa iyahang kinabuhi. Aduna na siya pagahinuktukan. Sa diha nga batanon pa siya, iyahang paghihimuon ang tanan mga butang nga kagustuhan niya. Apan sa diha nga matigulang na siya, diha na siya makahuna-huna sa paghimo og maayo, pagtabang sa uban, pag-amping sa iyahang kinabuhi. Tan-aw nato dinhi si Solomon sa diha nga natigulang na siya. Di ba? Atong na hibalaan kaganiha nga kini si Solomon iyahang naagian ang daghang mga butang nga daw makahatag kaniya og kalipayan sa iyahang kinabuhi. Tan-aw nato dinhi sa 16. Kay sa tawo nga manggialamon, ingon man sa buang-buang, walay handumanan nga dayon, sanglit nga sa mga adlaw nga malabot, ang tanan hingkalimtan sa taas nga uyamot, sa taas nga panahon. Ug daw, unsa nga ang manggialamon mamatay man, ingon usab ang buang-buang. Gisulti din ni Solomon nga ang buang-buang nga tao, ug ang tao nga labihan nga pagkadato, ang tao nga pobre, kung unsa pa man ang estado sa kinabuhi sa tao, sama lamang sila nga walay kapuslanan kung sila mamatay na. Tungod kay ang tanan mga butang hingkalimtan man, ang tanan mawala ngadto kaniya, bisan unsa pa man ikaw kadato igsoon, kanang mga butanga mawala na siya. Pero wala ko buot magpasabot nga ang pagkadato dili maayo, kundili ang buot na ako ipasabot kung sa unsa nga pamaagi ninyo gigamit kanang kabtangan nga anaa kaninyo. Sa 17 atong tanawon, padayon nato. Busa gidumtan ko ang kinabuhi. Kay ang buhat nga nahimo ilalom sa adlaw, mabugat man alang kanako. Kay ang tanan kakawangan man, og mao ang paghakop og hangin. Unsa daw igsoon? Ang tanan kakawangan lang. Sa pagkinabuhi ni Solomon, gadiin iyang gibati ang kabugat sa pagkinabuhi. Kung buto na hunaon, dapat gaan ang iyang pagkinabuhi. Tungod kay dato man siya. Aduna mayon siya daghan yung mga kabtangan. Pero ngano, sa iyang pagkinabuhi, mabugat mangyapon. Si Solomon naagian niya ang tanan yung mga kalipayan. Si Solomon nakig-istorya ka nato karon. Ang iyang mensahe nagaingon. Ang tanan yung mga butang nga aniya ka nato, sama lamang sa mabugat nga kinabuhi. Tanaw nato kining usa ka bata. Kining usa ka bata, satisfy na kay siya diha sa usa ka ice cream. Wala na magpangita og lain pa. Pero kining bata sa diha nga mudako ning bata, dili na lamang ice cream ang iyang pagapangitahon, kundi magapangita na siya og kalipayan. Mangayo na siya sa iyahang inahan og salapi. Mangayo na og pang cellphone. Mangayo na og pang load para sa Mobile Legend. Mangayo na para ipalit og sakyanan. Mangayo na para ipalit og balay. Og unsa pa man ang iyang mga pangapangayoon. Tungod ang tao walay pagka-satisfy diha sa iyang kinabuhi. Pero tan-aw nato kining bata. Balikan nato kining bata. Satisfy na kay siya diha sa usa ka ice cream. Mas maayo na lang siguro igsoon
nga mamahimo na lang tang sama sa bata nga masatisfy na lang ta diha sa ice cream, masatisfy ta diha sa mga butang nga anaa kanato. Kaysa sa daghan nga mga butang nga diin dili makahatag og satisfaction dinhi sa atong mga kinabuhi. Tanaw nato kining usa ka artista. Usa ka sikat nga walay lain mao si Michael Jackson. Nasayod ko nga nakailamo ni ining tawhana. Tungod kay kining tawhana mao ang gisunod-sunod sa mga daghan nga mga tao. Tungod kini si Michael Jackson usa ka superstar, usa ka rockstar, adunay daghan nga mga tao nga nag-idolo kaniya dili lamang kay ngadto lamang sa Amerika, kundili tibuok nga kalibutan nag-idolo ni ining tawhana. Pero usa ka interview ni ana ngadto kang Michael Jackson, ang gitubag ni Michael Jackson mao kini: bisan kanusa wala ko magmalipayon sa akong kinabuhi. Unsa daw? Ana si Michael Jackson, bisan kanusa wala ko magmalipayon sa akong kinabuhi. Kay ngano man magmalipayon ka kanang bisan unsa nalay giturok sa imuhang lawas nga injection, nga diin ka ng injection nga ginaturok sa lawas adunay epekto sa atong lawas. Dili na ako masulti kung unsa nga specific nga balatian, basta adunay side effect kana kapag injeksyonan ka. Mao kini ang gibati ni Michael Jackson. Tungod kay wala siya masatisfy sa iyang kaugalingon. Iyang gipabag-o ang iyang ilong, gipabag-o niya ang iyang naong, ang iyang pamanit, ang iyang buhok, gipabag-o niya. Kay ngano man, wala siya masatisfy sa iyang kinabuhi, bisan sikat na kayo siya. Kabalo mo igsoon, og mga higala. Sa diha nga aduna tay daghan nga gusto himuon, nga daw giisip nato nga kanang mga butanga nga gusto nato himuon makahatag kanato og kalipay nga matuod. Apan sa diha na nga maabot nato kanang butanga, wala gyapon ta magmalipayon. Sa diha nga gusto ta mukuha pagka-teacher, sa diha nga mahimo na tang teacher, wala gyapon ta masatisfy diha. Tungod kay mukuha pa og laing degree, mukuha pa og masteral, dili lamang kay masteral, mukuha pa og doktoral, dili masatisfy ang tao sa iyang sitwasyon. Tungod kay ang tao nagapangita og lain yung mga butang. Atong tan-awon sa atong pagkinabuhi, mga kaigsunan, ang uban muanha na lamang diha sa clubhouse, sa videoke bar. Tungod kay nagtuo sila diha sa videoke bar, sa ilahang pag-inom-inom og bino, mamalipay sila. Sa diha nga ang tao mag-inom-inom na, sa diha nga mahubog na siya, muli siya ngadto sa iyang panimalay, sa pagkakita niya ngadto sa iyang asawa, tungod kay hubog siya, di wa siya kabalo kung unsa iyang pagahimuon, dili niya makontrol ang iyang kaugalingon, iyang sumbagon ang iyang asawa, tungod kay wala na siya kabalo kung unsa iyang ginahimo, ang uban usab iyang pagapasakitan ang iyang mga anak. Pagkabuntag, atong tan-awon, unsay epekto sa maong bino? Labad kayo ang ulo. Hangover. Hunahunaan ninyo, diha sa hangover ka, malipayon ka. Sa diha nga imong nasumbag ang imong asawa ug imong na pasakitan ang imuhang mga anak, malipayon ka. Igsuon, dili ka na mao ang matuod nga kalipay. Tungod ka na nga kalipay, lumalabay lamang. Tanaw nusab nato kining mga bata nga nagarugby. Kung inyo silang pangutanon, nganong nagarugby kamandong? Ang ilahang itubag, tungod kay mauna ni ang among kalipay. Atong hunahunahon mga kaigsunan ug mga higala, sa diha nga sa pagrugby nining bataa, sa diha nga iya kining gi-maintain sa iyahang kinabuhi, sa iyahang pagdako, iya gyapon ginahimo,
aduna kini epekto ngadto sa iyahang lawas. Kung aduna na kini epekto ngadto sa iyahang lawas, mangutana ko ninyo, malipayon ka? Ang uban, pagatataka nila ang ilahang lawas, wala sila masatisfy, patatuan na nila. Tapos sultihan din dayon sila sa ilahang mga barkada, uy, nganong nagpatato man ka? Uy, ayaw kong pakialamin ining akong pagkinabuhi, ayaw kay GKG diha. Ako ning buhaton, malipay ko niining akong ginabuhat. Ang uban usab, nga hilig sa pagpapatato, maamis usab sila, uy, pagkanindot gayud niya ng tatua. Pagkanindot gayud sa imuhang gibutang sa imuhang lawas. Mangutana ko ninyo igsoon, kinibang tawhana nga nagpatato sa iyahang lawas, magmalipayon siya. Sa diha nga mo apply siya trabaho, sa diha nga mo abroad siya, maka-abroad siya o maka-apply ba siya? Igsoon, maglisod siya pagpangita og trabaho tungod sa mga tato nga ana sa iyahang lawas. Ang tao wala masatisfy diha sa iyahang kaugalingon. Tungod kay ang tao adunay daghan nga gitinguha nga gusto niya kabuton. Tanawa igsoon, kaniadto akong naabdan kanang cellphone nga 3310, mao nay gikagubnan sa mga tao. Naghandom gani ko kaniadto nga magka-cellphone ko, bisag 3310 lang. Kay mao pa man ay cellphone kaniadto nga nindot. Apan nilabay ang mga panahon, niabot ang 3210, 1100. Sa diha nga niabot ang 1100, di kagubnan na usab sa mga tao. Pagkahuman niya na, nilabay ang panahon, niabot usab sa cellphone nga adunay kamera. Bisag blurred kayo, hanap kay nga kamera, hala palit ang mga tao, niya na nga cellphone, tungod kay gusto nila nga mamahimo silang unique sa ilahang kinabuhi. Nga lahi sila tan-awon ngadto sa ubang mga tao. Sa nilabay ang mga panahon, adunay ni gawas nga mga touchscreen, katong gigamitan pa og mga pin. Hantod sa nilabay pa ang mga panahon, touchscreen nga tudlo na ang gamiton. Aduna nay Oppo, aduna nay Asus. Gikagubtan sa mga tao tungod kay niana nga cellphone high-tech na. Pwede na ka maka-video call. Pwede na ka maka-Facebook, maka-YouTube. Apan dili lamang kay kana lang. Ang mga tao karon naghandom na usab og mga mahalon nga cellphone, sama na lang sa Apple, sama sa laptop, nga mga nindot, nga mga laptop. Mao na yung mga gihandom sa mga tao karon. Tungod kay wala sila masatisfy sa mga butang nga anaa kanila. Sa panahon nato karon, kung aduna kay 3310, pagka na lang ikaw na ang pinakamaluluoy sa tanang mga tao, mas maayo pa nga wala kay cellphone kaysa sa naa 3310 pa. Tanaw nato kining usa ka tao, usa ka lalaki, tanawan ninyo. Diha ka sa iyang pagkinabuhi, nagmalipayon siya. Unsay gihimo niya sa iyang lawas, nagpatato siya. Wala siya masatisfy. Kung dili ka makuha sa iyang lawas, basin makuha ka sa iyang tato, mga dalaga. Ang uban, manigarilyo. Tungod kay diha daw sa pagpanigarilyo, lahi daw katanawon. Kaniadto sa wala pa ko na nahimong Adventista, mga kaigsunan ug mga higala. Hilig pug ko sa pagpanigarilyo. Ang purpose nako kung nganong manigarilyo ko, para unique tan-awon, para maami sa mga tao nga nagatanaw sa kuha. Kung ako sa pangutano ng uban mga tao, nganong nanigarilyo sila, ang purpose nila kung nanigarilyo sila, tungod daw diha sa pagpanigarilyo, makabaton sila og duga nga ideya. Tan-awan ninyo ni Igsoon, ang usa ka title niini nga usa ka boy band nga aduna sila'y usa ka kanta nga giuluhan og I Can't Get
no satisfaction. Unsa daw? Wala sila masatisfy, ang mga adunay daghan nga mga tao nga wala masatisfy sa ilahang kinabuhi. Tanawa ninyo ang mga tao karon ha. Mupalit sila og motor. Sa pagpalit nila og motor, nindot kayo, sinaw kayo, ilan na ang paandar-andaron. Sa diya nga makita na silang mga barkada, muingon din nilang barkada, wow Brad, pagkanindot sa imuhang motor, bag-o kayo. Pero mulabay ang mga adlaw, ilisan ng mga ligid, ilisan ng manubila, ilisan ng tibok motor, hangtod sa dili na mao ang original nga motor. Tungod kay ang tao, walay pagkasatisfy. Pero igsuon, kung buot mo masatisfy, duol kamo sa Dios. Ang kalipayan o mga materyales nga anaa nining kalibutan na ha, walay kapuslanan ug lumay-labay lamang kana. Nga daw sa pagkakaron makahatag kanato og kalipayan. Apan moabot ang panahon kana siyang mga butanga, dili na nato siya gikinahanglan. Tungod kay wala nato kana siya gigamit sa tama nga buhat. Sumala pa kay Augustine, nag-ingon siya dinhi, gilalang kita para sa Dios ug ang atong mga kasing-kasing walay pagkapahulay hangtod nga mopahulay kita kaniya. Unsa daw? Ang atong mga kasing-kasing walay pagkasatisfy. Hantod nga moabot ang adlaw, magapangita kita ngadto sa Ginoo, ug didto kita makabaton og kasatisfayan sa atong kinabuhi. Unsa to igsoon? Ang duha ka mga butang nga gipangita sa tao. Una, mga butang nga pang temporaryo. Ikaduha, mao ang butang nga walay katapusan. Unsa man ning mga walay katapusan? Atong tan-awon. Una, kinabuhi. Atong basahon ang Lucas 12:20. Apan ang Dios mingon kaniya, uy buang, karong gabi una ang imong kalag pagakuhaon gikan kanimo, ug kinsa na may makapanag-iya sa mga butang nga imong gitagana. Unsa daw? Katong tao nga nagatigom og bahandi nga iyang gibutang sa iyang budiga, tungod kay nang problema siya asa niya ibutang. Pero ang gisulti dinhi sa Ginoo, sa diha nga ang tao misulti, hala, pag malipayon kalag ko, buhata ang tanan mga buhat nga makahatag og kalipayan sa imong kaugalingon. Pero ang gitubag dinhi sa Dios, uy buang, karong gabi una, ang imong kalag pagakwaon gikan kanimo. Sa diha nga mamatay kay igsoon, kanabang mga butang nga ana kanimo imuha ng madala, dili gayud na nimo madala. Tistingin na ninyo mga kaigsunan o mga higala, kanang inyuhang panimalay, kanang imuhang motor, kanang imuhang bahandi, ibutang na, isaksak na dito, ngadto sa imuhang lungon. Dili na paigo, mga kaigsunan, di na nimo madala. Ikaw lang ang maigo ngadto sa lungon, wala kay madala ngadto sa kamatayon. Wala kay mahinumduman. Wala ka masayod kung unsa nagkahitabo sa kalibutan. Walay mo appreciate kanimo. Dili ka ka-appreciate sa mga tao nag-appreciate kanimo. Og dinhi nag-ingon sa Juan 4:14. Apan bisan kinsa nga magainom sa tubig nga akong igahatag kaniya, dili na gayod pagauhawon. Kay ang tubig nga akong igahatag kaniya, mahimong diha sa sulod niya usa ka tubod sa tubig nga magatubo ngadto sa pagkinabuhi nga dayon. Sa 15, ang babayi mingon kaniya, Senyor, hatagi ra ko niya ng tubiga aron dili na ako uhawon, nimuanhi pa dinhi aron sa pagkalos. Sa diha nga si Jesucristo nagpresent may tungod sa kinabuhi, may tungod sa tubig, nga kung kinsa man ang makainom niya ng tubiga, dili na uhawon. Kining bayhana nga usa ka Samaritana, gusto usab siya nga muinom sa maong tubig.
ug atong tanawon kining bayhana, wala siya ma-fail tungod kay gihatagan siya sa atong Ginoo. Wala magdumili ang Ginoo ngadto kaniya. Gihatagan siya sa iyang panginahanglanon nga tubig, tungod kay ang matuod nga tubig walay lain nga mao si Hesukristo. Sa diha nga ang babae miuli ngadto kanila, iyang gisultihan ang iyang mga silingan. Matitungod sa tubig nga iyang nainom, may tungod kang Hesukristo nga iyang nailhan. Iya dayng gipahat ang may tungod kang Hesukristo. Igsoon og mga kahigalaan. Sa diha nga atong mailhan si Hesukristo sa atong kinabuhi, ang atong responsibilidad ngadto sa atong mga silingan, ngadto sa atong pamilya, ngadto sa ubang mga tao, ato usab igapahat ngadto kanila si Hesukristo. Kung kinsa si Hesukristo, mao kana ang responsibilidad sa atong kinabuhi. Mao kini ang purpose kung ngano ako usab nga igapahat kining mensahe nganha kaninyo. Tungod kay akong nailhan si Hesukristo nga nagahatag sa matuod nga tubig, sa matuod nga kinabuhi. Aron usab inyong mailhan si Hesukristo. Makainom usab kamo sa maong tubig nga gi-offer sa atong Ginoo. Makabaton usab kamo sa kinabuhi nga walay katapusan. Dinhi, tanawan ninyo kini si Cory Aquino. Sa diha nga gilunch na ni Cory Aquino ang libro ni Ninoy Aquino, ug sa diha nga adunay mga reporter nga miduol kay Cory. Gipangutana si Cory, Cory, unsa pa may imong pagapangayoon? Tungod kay na lunch naman kanang libro sa imuhang asawa nga si Ninoy Aquino. Ug ang imuhang mga anak successful naman. Unsa pa may imuhang pagapangayoon? Kabalo mo kung unsay tubag ni Cory Aquino, mao kini. Gusto lang man nako makabaton og taas-taas pang mga panahon. Unsa daw? Gusto daw ni Cory Aquino makabaton pa og taas-taas pang panahon. Tungod kay nasayod si Cory Aquino nga tigulang na siya, hapit na siya mamatay. Buot niya nga makabaton pa og taas-taas pa nga kinabuhi, aron iya pang makita ang kalibutan, iya pang makita ang iyang mga apo nga magdako, iya pang makita ang pagbag-o sa ato ang nasod. Mao kanay gusto nga pagapangayoon ni Cory Aquino. Sa diha nga kini si Cory Aquino nagabisita diha sa lubnganan ni Ninoy Aquino sa iyang asawa. Milabay ang pipila ka mga panahon, pipila lamang kakatuigan. Diha sa maong lubnganan nga iyang ginabisita, diha usab siya ilubong. Igsuon, kung nasayod lamang kita, kung kanus ata mamatay, kanus ata bawian sa atong mga kinabuhi, magbag-o na jud ta. Kung nasayod lang ta nga kita mamatay ugma, siguro karon magbag-o na ta. Siguro ang uban kanato magampo-ampo na, mamahimo ng manggihatagon ngadto sa ubang mga tao. Siguro ang uban maghinulsol na sa sala, siguro ang uban magsimba-simba na, magampo-ampo na, magpuwasa-puwasa na. Pero ang problema igsoon, wala kita masayod kung kanusa kita putlan sa atong kinabuhi. Kung kanusa matapos ang kalibutan. Busa nining taknaa, ako kamong hangyoon. Atong dawaton si Hesukristo nga magahatag kanato og kinabuhi. Atong pagapangitaon ang matuod nga kinabuhi. Dili ka ng kinabuhi nga temporaryo lang. Tungod kay adunay daghan ng mga tao nga mumata pagkasayo sa buntag, mga ginikanan, muadto dayon sa trabaho, dili na nila maasikaso ang ilang mga anak, ang kauban nila sa ilang panimalay. Tungod kay nanginabuhi lagi. Pero sa diha nga nanginabuhi sila, mamatay lang mangyapon sila. Igsuon, dili kinabuhi ang gipangita ni ana, kundili temporaryo lamang
nga kinabuhi, dili tong matuod nga kinabuhi. Imbis atong i-spend ang atong panahon diha sa atong pamilya, sa kauban nato diha sa atong panimalay, atong gipokus ang atong atensyon ngadto sa ubang butang. Tungod igsuon, diha sa kamatayon, mahunong ang tanan nato nga gilauman, ang tanan nato nga pagpaningkamot, ang tanan nato nga buhat, matapos diha sa kalibutan. Unsa daw ang gipangita sa tao? Nga walay katapusan, nga dapat pangitaon sa tao? Una, kinabuhi, ug ikaduha, mao ang Ginoo. Nagingon sa Lucas 12:13 sa 21. Maingon ni ana ang nagatigom og mga bahandi alang sa iyang kaugalingon, apan dili bahandianon ngadto sa Dios. Unsa daw? Alaot daw ang tao nga nagatigom og mga bahandi niining yutaa, apan sa bahandi nga langiton wala siya magatigom. Igsuon, ang buot nga pagapangitaon sa atong Ginoo, dinhi kanato kanang bahandianon nga langit nun. Kabalo mo igsuon, kaniadto sa panahon nga adunay tao, una nga tao nga nakatungtong sa maong bulan, iyang gikuhaan ang atong kalibutan, ug mao kini ang hitsura sa atong kalibutan, blurred pagamay. Tan-awa ninyo igsuon, nakita ba ninyo diha ang mga building? Nakita ba ninyo diha ang inyong mga panimalay? Nakita ba ninyo diha ang mga sakyanan? Kung aduna mo'y sakyanan, nakita ba ninyo diha? Igsuon, sa mata sa Ginoo, kanang mga butang o mga kabtangan nga anaa kaninyo, dili ka na mao ang tan-awon sa Ginoo. Tungod kang tan-awon sa Ginoo, kung sa unsa kita nga pamaagi nga nagkinabuhi dinhi nining kalibutan naha. Sa Mateo 6:33 nag-ingon, apan mao'y unahan ninyo ang pagpangita, ang ginghirian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios, ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Unsa daw ang atong unahon? Unahon daw nato pagpangita. Pag musulti ganig pulo nga unahon, mao nang i-priority nato sa atong kinabuhi mga kaigsunan ug mga higala. Unsa daw ang atong pagapangitaon? Ang pagkamatarong gikan sa Dios, ang gingharian sa Dios, ang pagsimba, ang pagpangita sa Dios, tungod kay ang tanang mga butang igadugang ra, tungod diha sa atong Ginoo, anaa kaniya ang tanan. Sa katapusan sa libro sa Mere Christianity, nga gisulat ni C.S. Lewis, nagingon, pangita ang imong kaugalingon ug ang imong makaplagan mao lamang ang pagdumot, kasub-anan, pag-antos, kasuko, ug pagkadunot. Apan pangita si Kristo, imuha mo siyang makaplagan, ug kauban niya ang tanan nga imong ginapangita. Nagingon usab ang Isaias 55, versikulo 6, pangitaan ninyo si Jehova, samtang siya'y kaplagan pa. Sangpitan ninyo siya, samtang anaa pa siya sa duol. Pangitao nato ang Ginoo, tungod kay ang Ginoo, mao ang maghatag kanato og kasatispayan sa atong kinabuhi. Igsuon, aduna ba mo'y gipangita sa inyong kinabuhi? Unsa pa man ang lain pa ninyong nga gipangita? Gusto ba mo nga magmalipayon sa inyong kinabuhi? Aduna ko'y ipaila-ila nga kaninyo. Walay lain mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoong Hesukristo mao ang maghatag kanatong kinabuhi. Mao ang maghatag dinhi kanato og kasatispayan sa atong pagkinabuhi. Tungod kay ang atong Ginoo nga si Hesukristo mao ang maghatag kanato og matuod nga kalipayan. Ako mong hangyoon sa pag-ampo ug iduko ninyo ang inyong mga ulo. Ginoong Dios nga makagahom sa tanan,
nagapasalamat kami diha kanimo. Nga diin o Dios, imuhang gilamdagan ang among hunahuna. Nga ang mga buta nga anaan ining kalibutan naha, lumalabay lamang. Apan ang mga buta nga anaa diha kanimo. Kung ikaw himuon namo nga priority sa among kinabuhi, makabaton kami og kinabuhi. Og kanimo namo makaplagan ang matuod nga kalipayan. Panalangini kami kanunay o Dios sa pangadlaw-adlaw namo nga pagkinabuhi. Kining tanan among gilaumang madawat sa pangalan ni Ginoong Hesus. Bugtong personal namo nga manluluwas. Amen.